Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Mayo 6 giuluhan og ang iyang kasadya. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 14:3 og sila na nag-awit sa usa ka bag-ong awit diha sa atubangan sa trono. Walay laing nakakaton sa maong awit gawa sa usa ka gatos og kap-atan og 4,000 nga gilukat gikan sa yuta. Kapaglaom, sulod sa mga katuigan nag-ingon si Elizabeth, ako nahimo nga kabahin og nagdumala sa daghang mga grupo sa pagkanta og mga choir. Nahindomdom ako sa usa ka particular nga panghitabo sa diha nga ang among choir nagpasundayag og mga awit sa usa ka ilado kaayo nga tigmugna og awit sa usa ka dako nga auditorium. Ang nakapahimo niini nga pasundayag lahi og pinasahi tungod kay ang gahimo sa awit mismo ang aktwal nga mitukar sa piano ug nagdumala sa koro. Kami malipayong miawit uban sa tanan namo nga makasing-kasing, mapasalamaton alang sa pribileyo sa pagpasundayag sa presensya sa maestro. Apan kini nga malipayong okasyon og bisan unsa pa nga ikatanyag niini nga kalibutan, dili makatubong sa selebrasyon nga atong masinati samtang kita magtigom libot sa madaogon nga hari sa universo. Sa bugtong aso sa libro sa Pinadayag nga naghisgot sa bukid sa Sion, ang kordero nagbarog niini nga dapit mismo nga naglandong sa pagluwas sa katauhan sa Dios sa tanang panahon. Apan siya wala maginusara, ang madaogon nga kordero gilibutan sa iyang katawhan. Kadtong adunay iyang ngalan og sa ngalan sa iyang amahan nga nasulat diha sa ilang mga agtang. Pinadayag 14:1. Usa ka gatos kakapatan og 4,000 mao ang gidaghanon sa espirituhanong Israel. Nga gihisgutan sa Pinadayag 7:4. Ang mga tinubos naghinam-hinamo og hilabihan nga malipayon, nagsugod sa pag-awit. Kini nga particular nga awit mahimo lamang nga awiton sa usa ka gatos kap-atan og 4,000. Ngano man kana? Ang tubag mosunod sa teksto mismo. Walay nakakaton sa maong awit gawa sa usa ka gatos og kap-atan og 4,000 nga gilukat gikan sa yuta. Pinadayag 4:14-3. Mao nga kana nga rason. Kita lamang ang makaawit sa awit sa katubsanan nga nagsaysay sa istorya nga walay lain nga makasulti o kita mag-aawit uban sa tibuok nato nga mga kasing-kasing. Kapaglaom, ang kordero nagahari, nagmadaogon si Jesus. Kini nga hulagway sa madaogon nga kordero ug sa tanan kanato sa iyang palibot. Mapasalamaton nga nagsaulog sa iyang kadungan. Nagpahinumdom kanato nga ang kasakit, kanser, pag-abuso, nabungkag nga mga panaan o kamatayon temporaryo nga mga sitwasyon. O nga sa dili madugay si Jesus mulampos o ang tanang mga kaguol o kasakit ni ini nga yuta mawala na. Amen. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaw na mga man sa langit, nagaampo kami nga sa ulahing adlaw sa imong pag-abot dinhi sa yuta. Among gipanghimaot nga kami makauban ngadto sa imong gingharian aron nga among makita ang kordero nga naghatag sa iyang dugo alang sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.